Ay buntag mga idol karon. Ang harvest kog saging, sa akin sa akong magulang. Tulo ka bulig. Guwang naman kaayo. Kung di mo harbison, kano magilaga, anong ka mong harvest. Oh, kini akong gidala, duha ni ka bulig sulod sa sako. Dagko man kaayo. Ya narang sa kabulig dala sa kuyuan. Ambot lang kung makita to. Tara. Security man ta akong magulang. Lang pang tubil niya, halin surig mga 500. Kini mga 60 kilos ni. Duha ni kabulig. Nya katong nagtrabaho pa kong security guard. Every 15 days na ako 6K to 7K. Karon 5 na kabulan ang nilabay na niundang ko. Every 2 months. Taas akong kwarta kwarta ko mag-harvest ko. Ang kita 2K, 3K sa karon nasa mga 1.5. Nya kuan pa jud palit po gasto nga sako 1,000 pero okay ra. Vamos amigo. Sakto ko gini. Sakit sa liog, sakit sa hawak.